mga sala. Nag-aapa kami sa imong mga tiil, aron panahalan kanimo sa mga bulak piling bulan sa Mayo, maghihalal sa Santa Iglesia, sa pagpasidumog kanimo. Inahanang may bugmaon, kutok ni anang hataas na trono sa imong himaya, ilingi ka na kanay imong mga mata nga maluluyon, nga mawa kalipay sa langit, ipatik sa mga kasing-kasing, ipalarok sa mga daligan, ang matamis na tingog mo, nga makabibihag sa mga tanan makadangog kaniya. O maagubuyahon niya, Senyora, matuon nga kami ang langibing ubos sa tanang nagalalit kanimo. Ang panagasaad kami karon sa pagpasidungog kanimo, sa dakong kahumi ninitibuong nga bulan sa Mayo. Inahanap may bugmaon, kami manhisad ang tanan, aron sa pagdayag kanimo upang halal, dili lamang sa mga bulak sa mong tananan, kundi liwasag sa bulak sa kasing-kasing. Nga mawa ang mga maayong buhat. Milang kami sa penoklugon nga kasing-kasing, nga imong dawaton kinilubos nga halal. Ulitangan po kami sa imong Diyos ng anak, sa mga grasya nga among pangayon, nga labing mayangay sa imong himaya, kuya sa mong kalag. Amen.